Not because the beautiful program, Dili ato ko tingali igsoon sa manindot ka programa nato dinhi. beautiful choir, Mga nindot magalawig ato nga dungog. but for the freedom you have here Apan kini tungod sa kagawasan nga atong nabatan dinhi sa atong nason. to have such a meeting. Nga maghimo kita sa pagpanatigong sama niini. We believe that about 200 million Christians are living in country where they are discriminated or persecuted. Habi na magisunan 2 milyones sa mag-Kristiyaano nagatuo ako. Nga nagatuyo sa dapat kanino walay kagawasan sa liyoso nga panagtigong. When 4 people are persecuted around the world for religion, Pagka ka mga tao igsoon gipamatay tungod lang sa reliyon, 3 are Christians. tulo niya na mga Kristohano. That's very new in the history of the world. Apan kana igsoon ato kanang maisip at kasaysayan sa kalibutan nga tuibuyan karon. A million believer would like to be here this morning with you. Milyon ka mga katawhan nga nagatuo sa Dios gusto makiguban kanato dinhi kabutagon karon. Without trembling about a possible raid by the police like in Central Asia. Abi niya magigsoon adunay mga dapit sama sa Central Asia nga diin kung ikaw nagtigom adunay kagubot adunay kaligutgod sa mga kapulisan. Without asking themselves if a bomb will explode Dili na ikaw pangutanaw nga adunay bumbang nga kalibuto like in Iraq or Egypt. sama sa Iraq o sa Egypt. Without being attacked and butchered Bisan ikaw dili hibaon ikaw sulungon. by religious fanatics God niining mga panatiko nga mga katawhan. like in Orissa, India or in northern Nigeria. Dito sa Indonesia o sa Nigeria. I know you have to face problems too. Sa igsoon nga dili madugay kita sa mga tubang sa daghang problema. In every country we have to face problems. Sa nagalain nga nasod igsoon nagatubang kita sa mga problema. You may have problems with your employment. Maybe you don't have employment. Yali aduna kita problema din sa tuwa nga wala tay trabaho. You may have health problems. Yali aduna tay problema sa tong panglawas. You may have family problems. Yali problema sa puluyanan. But you are living in a country where you have religious freedom. Bisan pa ni tanan magigsoon nga problema kita nagpuyo na ning nasod nga diin adunay kagawasan sa relihiyosong You can panagtuo. pray God together. Ka maka ampo sa iniusa. You can study the Bible. Makatuol kita sa Biblia. You can share what you believe with others. Makapahan kita igsoon kuno sa tong gitunan o gituan ngadto sa uban. You can send your children to a Christian school. Ato mapadala ato mga bata kadto Kristiyanon nga tulungahan. You can build hospital, Christian hospital. Ikaw igsoon mosulod, pwede ka mosulod sa mga Kristohano nga tambalanan. Universities. Mga eskwelahan sa universidad. You don't feel discriminated in the society Wala na to matiya igsoon na kita mga sinalikway dining susudad atong gipuyan. because you are Christian or you are Adventist. Huwag kay ikaw Kristohano ikaw Adventista. What a privilege it is. Usa ka na ka pribilehiyo matigsoon ang atong nabatan. If you think that there are million and million people who are persecuted. Abi ninyo kung natong naon nga milyon ka makatawhan dili lutos tungod sa liyosong kagawasan. You have the privilege to live in a country Pribilehiyo kita nga nagapuyo dining atong nason. where according to the Constitution, Sumala sa konstitusyon Articles 5 Artikulo 5 from the Constitution of 1899 ika sa konstitusyon igsoon nga 1899 states kani kanayon the state recognize the freedom and equality of all religions ang estados kini nagaila sa kagawasan sa tanan nga mga relihiyon as well as the separation of church and state. ingon man sa panagbulag sa estado o sa iglesia. There are many places in Asia Dunay daghang mga dapit sa Asia when it is not the case. dili kana mao ang kahimtang nila. What a privilege you have. Kanindot kay igsoon nga natin ka relihiyon sama niya dinhi sa You live nason. in the Philippines Buyo dinhi sa Pilipinas where you have religious freedom. di na dunay kita kagawasan sa relihiyosong nga panagtigo. It happened that some member asked me, why are you defending religious freedom? Yali ato na mapurutan